Ayaw gigdool. Udool ka. Okay. Okay. Ay isa magpusil ba? Ay isa magpusil good. Sa kita ginawa na isa magpusil ha. Ganina na bata sige glakaw diri o magyapon nato makit atong tao nga giingon nilang di kadutlag bala. Okay. Ganayan ginakog pusil. Makita na gusto na ako tarong giingon nila diri nga dili madutlan og bala kay Ayun saan man nimo? Ayun sa padi tataron. Kadutay mo ah. ay kadulo dutlan magahitin tuwang akong tagtatumput ha. Gadako manamang na sundana pero balik pong kabula. Yabulan gane. Abul lagi. Ikapa ko no. Adi ko, abul. Panghilom ko na mo riyang dua. Storya rin na balaan ninyo. Tara na. Sige lang ha. Ako nang mahimong legend. Wa na'y makapildi ka na ako. Wa pa na tao. Wa pa nagama ang balang makadulog sa akong lawas. Mo hinungdan sa akong pagkapilde. Di mo nagway bala makapatay na ako. Kaugulingon mo nagkaha na akong laway. Daw, kabati mo. Sige tawa daw. Alam baon na ron. Buang ron, buang. Buang. Masig mauna ron. Pait baga may reserba pang atay. Inom pa more. Ako Arnas. Bati mo ron. Gabat yan. Na. Gihubak na. Kaya magaling pa di ganun. Mao na gid ron, mao na gid. Mao na ron. Mao na ron. Dili na ta maglisod. Tuato sa unahan. Tara. Pakita ka mayroon kay bungkag na imong utok. Mark, tabang. Bibira akong sinilas. Bira si mong matang nasangit ran anang kahoy oh. Oh. Nasangit raman di ay. Abi na ako gibira na pud akong tiin. Ikaw ba? Di ka magbantayan nimong chinilas, bantay ko na. Utro pa kadiya. Ta. Sila tala. Patay impas naman kaha ning lawasa. Di mo ka ako ani mamatay bala. Ubo makahi makapatay na ko ani. Di lagi ko inom. Di na ko inom. Dia. Pagdala ko dia. Oh, nanapod. Kamu ba sa Marlo? Nasa Aldrin o nanulod. Mga bahayo ang nagawin mo. Sakita. Bisa mo. Dito ko mo dali. Kita mo na ko kita no. Asa? Kita mo? Asa? Kita ko. Sa kana yung pusil batadlo ha. Ano man ako mas dah. Kanay mo armas ba? Ayog ito anak ko iti. Or kay mo buto ko di bungkag kong utok. Bisa mo. Kana ara di ay. Sige. Una ikaw kinsa mapog ka? Ako si Mobile Legend. Oh, Mobile Legend. Ako si Legend. Way taong makapatay na ako. Ikaw to nga giingon nila nga. Di manutag bala? Oh. Ako ni. Bot na mag ikaw tong legend nga di kadulot-lat ko og bala. Be, train ko na to. Ha? Lamar. Wa man lagi nakadutla. Kita bitaw ko. Piki na imong bala. Ako kuno bi.
Unsa man imo marloko no? Hala, wala gyapon ka dutla. Piki ni yung bala. Pa. Piki man gyud yung mga armas na guay. Sa piki. Pa. Mga piki ni yung bala. Di ako rugi. Ihurot na yung balag bubo na ko. Unsa ka train? Nabuang ka? Pahom na bi. Kung di maduguna ka dutla og bala. Ano naman? Basig kari akong boto da. Di gede ka dutla og bala ha? Ha? Maura na imo ha? Karon kay di apoy ako. Kane, musukol ka? Kadako! Kadako sa bato! Hala, oh no! Oh, yan ang mo! Kadako sa iyo, ha? Uy, asa ka? Uy. Bayot, manday itong kanahan. Ayaw kig dool. Dool ka? Okay. Ay isa magpusil ba? Ay isa magpusil good. Sa kita ginawa ay isa magpusil ha. Yun sa manday ka? Nanay, napusla ka na kung tilog ba to?